Oh, mao kini ang mga akong obra dinhi sa Barangay San Isidro. Mga mural painting naghulagway sa mga kahimtang, mga panginabuhi. Mga natong pinalanggang Kapitan Nelson Malasarte Buyang Amahan o ang mga lumad. Sa dinhi, gihulagway ang pagrespeto sa atong nasod, pagmahal. Kaya matod pa din ang pagmahal sa nasod mo ang pagmamahal sa Diyos. Sa diri ang mga maayong lagway usab sa maayong mga kinayahan, pamatasan. Nagkikahimutan sa itong labaw ang mga kagahom. Sa diri, aniya siya. Kaya ang Diyos gugma at ang lagway diri kong sa kadakong gugma sa Diyos sa kalibutan. Matod pa sa mga versikulo. Bisan kung ako magabayin-bayin sa tanan kong mga bahandi, pagkaon, pagpakaon sa mga kabus, bisan ipasunog ko pa akong lawas, apan kung wala ko'y gugma, wala ko'y kabuslanan. Unong Korinto, Kapitulo 13, Versikulo 3. Mga kaigsunan, sumokini, ang ibadjitan gayod, itinguha sa itong barangay captain sa Vice President sa Barangay San Isidro, mao si Nelson Malasarte. Sa laing tumbong beautify usab ang iyang barangay. O tungod ini, siya malipayon gayod sa resulta sa iyang barangay. Kado na ni mga talanaon, malipay po ng iyang mga lumulupyo, mga residente sa Barangay San Isidro. Mawalag ni daghang salamat.